Gidasi gihapon sa DepEd Talisay Division ang ilang mga magtutudlo ug mga tinun-an nga magsulog gihapon og face mask samtang anaa sa tagsa-tagsa nila ka mga classroom. Ang report ni Femari Dumabo. Mituman ang Talisay City Schools Division sa Kamanduan sa lalawigan sa Subo nga voluntaryo na lang ang pagsulog og face mask. Hinunagwat pa ang DepEd sa executive order gikan sa presidente. Pero nag-require man face mask sa eskwelahan labi na og ato ang classrooms dili kaayo ingon nga open. Require gid ta og face mask sa mga bata. Matod ni Rosario Joko, hepe sa Schools Governance and Operations sa Talisay City Schools Division, nga pandamon gihapon sa DepEd ang mga magtutudlo sa ipanghatag nga face mask sa mga estudyante nga way face mask. Apan iyang giklaro nga dihinon pinugsanay ang pagsulob. Sa awhag ni Joko, uyon niini si Dr. Lino Alanzado. Basically dili na gid ta ingon nga i-impose gud nato nga mag face mask tanan. Although we encourage yung face mask pa kay pa magyapon ta ron sa kanang pandemic gyud. Dili man ingon nga kanang na free na ta ani ni COVID. COVID is just around the corner. Kung open ang area, then wala na sigud kay mga tao, okay ra gyud siya nga dili mag face mask. Like this, kanang mga closed areas, especially sa kanang mga malls or sa church, mas mayo nga mo wear lang yun ang face mask. Out of respect sa imong katapad, para safe sa siya. Sa mga public school sa Dakbayan, mipaygayon sila og 3 days limited face-to-face classes ug 2 days modular learning. Samtang susiyon usab sa konseho sa Dakbayan kuno dunay ordinansa sa tuig 2020 nga nagmando sa pagpasulob og face mask. Gipasabot sa Vice Mayor nga pasubay nilang ipagawas nga lagda sa executive order sa presidente. Gitugyan na hinuon sa Dakbayan sa tagduma sa mga establishmento kung compulsory ba o dili ang pagsulob og face mask kung musod sa ilang edipisyo. Paday hinuon ang ilang pag-awhag sa mga Talisaynon nga dili pa bakunado sa pagpabakuna. Amo tong gi-check kay kung pinaagig ordinansa dapat ato sa pasaran og lain ordinansa para ma-amend nato, no. But karon dinhi sa syudad sa Talisay ang atong vaccination rate taas man jud kaayo. It's 96% na ta. Uban ni June Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.